Sayra na to ang labing uwahing kalambuan sa NCAA Season 98. Pinagi nining report. The quest for the title finally resumes as a Dili lang school pride ang nakataya kundi ang mamahimong kabahin sa kasaysayan sa First Collegiate Basketball League sa nasod ang Benilde Blazers 22 katuig sa dihang katapusang mikampiyon sa NCAA Men's Basketball. Defending champions man ang Letran Knights apan 1984 pa dihang katapusang naka-3-peat o Grand Slam win panahon pa sa basketball legend nga si Samboy Lim. Sawa pa ang panagsangka sa hard court, gipasidunggan una ang Season 98 MVP si Will Gozom sa Benilde Blazers. Season Rookie of the Year sab si Cade Flores sa Arellano Chiefs. Ang NCAA Season 98 host school nga Emilio Aguinaldo College og media partner nga GMA Network parihong gikalipay ang resulta sa Season 98 Men's Championship. Sa first quarter sa duwa, mi pagawas dayon og mga tira ang big men sa Benilde Blazers og season MVP nga si Gozom. Ingon man si Luis Zanggalang sa Knights. Back-to-back 3 points gikan ni King Caralipo sa Knights o Will Oxon sa CSB nga na-injured ni atong Game 1. Sa unang bahin sa second quarter, padayon ang pag-abante sa Knights nunod sa sunod-sunod nga tira nila ni Tommy Olivario og Luis Zanggalang. Giswayan paggukod sa Blazers pinaagi sa ilang mga resident shooter sama ni Robby Naive. Apan sa tunga-tunga sa second quarter, gipahamtangan og disqualifying foul si Letran Knights team captain Fran Yu dihang naigo og bola sa naong si Mark Sangko sa Benilde Blazers. Human sa second quarter, abante og 11 puntos ang Letran. Sa third quarter, misuway pagukod ang Blazers. Pinaagi sa sunod-sunod nga 3 points. Milabaw og gamay ang Benilde sa last 4 minutes apan gitubag kini sa sunod-sunod nga puntos sa Letran. Nahuman ang third quarter nga abante ang Benilde. Ang fourth quarter nahimong palig-unay sa kasing-kasing sa matag grupo. Nagpabiling nanguna ang Benilde sa dakong bahin sa fourth quarter. Apan ang crucial points migikan nila ni Luis Zanggalang ug King Caralipo. Maong mibalik ang panagtabla sa last 2 minutes. Sa katapusan midaog ang Benilde Blazers sa final score nga 76-71. Mao nga adunay do or die match o Game 3. Well, number one, we had to match their physicality. We talked about it all game long or all week long that they've been kind of being the bullies out there, hitting us. So we said, we have to stand up to that and kind of fight back in a way, of course, within the bounds of basketball, and we just can't back down from them. And I thought we showed a lot of character and composure despite being down double digits. And we just played hard and we believed. I think that's number one. We believe that we can stand in there and compete with Letran. They're a really great team, but for us, I'm just glad that we were able to escape with this victory. Siguro relief kasi nakalaro na ulit. And syempre, I have to remind myself, to level my emotions kasi we all know na may game 3 pa. So, we'll celebrate the rest of this day pero tomorrow we'll focus on, the game 3. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiana, Balitang Bisdak.